Tagsaem ngay papanaw by Ami Bareng over by Ilocano ti Saudi Arabia. Follow on my Facebook kanya Lyria Vince Manuel. Itawen na naglaban ganito anak manragsa tas manawan ni dawen mamagsina kadatan kaiti may sanga aldaw naidalit ka iti sakit nabanam ni patay ayat mo adi madayo nyaman yan nga ulpit ni gasa kapilit ngay niya dayon naka anya pa'y serbit biyak nuwawan ka to'y na lumat-mata kaladawang aslay di kalma nadakat sibay ko natwan lagip ang karayo naman yan nga ulpit ni gasak kapilit ngay niya dayon naka anya pa'y serbit ibiyan nuawan ka dito'y na sakit matukot sakit na